What's up mga amigo, kamiga, kumusta mo? Okay po. Amigo, kamiga na. So, kita niyo akong sa hina. Maorgi po, no? So, double time tag-vlog drigo nga mga Bisaya ba. Nga, na mga post dito sa mga page nga mga tanab ito nga tubagon po sa mga bugo-bugo pong mga Bisaya. So, dire, mag-react to ni mga naning mga bilang di pang buhat ni mga Bisaya. Tana ra maginiya kay guys ay sa ta pwede makuha og barangay clearance nya na may tubag tanawang tubag. Maybe sa City Hall. So next picture. So na po yung gitubag kamatay kamo ba ayo ninyo na uy tarungan ninyo tubag murag adto man siguro na kuhaon sa Cebu City sa City Hall ma'am. Cebu City ko. So the picture next picture sa Rose Pharmacy ma'am kuha parang clearance kuha sa Rose Pharmacy pastilan. So another napay gitubag di adto sa Dulho na sa Palawan ko daw. Pinoy gi mga Bisaya ba. Ang tanang tarong ang tao. Tudloan po mga binunggo ko. So next picture. Sa police station kay clear copy requirements 10 by 10. What? This is ID, PhilHealth, passport, pag-ibig, load ticket, zero. Bootcan paglugo ticket man. 09. Ano ba yung mong bisoyo? Galo din mga Bisaya gini. So next picture. So ang napoy butang ri na action rocket tools in action. Hari pangutan na ma'am. Rapid tool po in action pangutan na ma'am. So next picture kay nangutan naman siya og tarong kamo ba adto sa Mercury Drug Miss. Mercury Drug. So next picture Alasag bright diri adto sa planet. So ano po yung tubag diri nga murag wala siya kasabot so adto na sa planet. So next picture. So nasa kulon ma'am, barog-barog ka dito. Barangay clearance na sa kulon, barog-barog dito. Bugo mga Bisaya ay. So ito ay sa inyong chismosang kapitbahay day. Thank you later. Ito ay sa inyong chismosang kapitbahay. Ala! Nakahig ng mga chismosang silingan dali. So next picture. Na ilawang bridge day. Languya nimo sa ilawang nya pagdag PC higot ta nang imong ilog liog ingkaso lang para di ka malubos. Liog pag inihigot pin buguang mo Bisaya ang barangay clearance nabot na sa dagat min. So next picture 7-Eleven po open 24 hours. Ambot lang sa minasuod ng mga utok ng mga Bisaya eh. 24 hours 7-Eleven begin. So next asa man di ay barangay clearance man kuha kaha at tulukat sa health center ninyo. Ay nako talaga. Next picture adto sa kulon ma'am luyo sa UV liko ka anang skina permero niya makita kag pink nga balay nga naay puwa nga uto luyo ana naay puti nga coral nga naay iro pangtana ng iro ug sa pangiro. Isang iro makapaak na sugod sa kabugo ng mga Bisaya. So ito next sa police station ko daw. Sun.
Ay, sa ninyo, binuang nyo eh. Nung tanan nagtarong. Nasa 360 ma'am. Thanks no later pa. 360. 360 pharmacy. Neg. Orderon pa na sa Shopee or Lazada ma'am. Be wise lang kay daghan scam bro. Pagsit, wala makalusot talaga mga business karon no. Kaya na ngayon sa 7-Eleven. Karon na po Shopee, Lazada, ang mga scammer. Oh. So, police station. Asa na dapit na bugo. Tubag po si ma'am, police station daw. Asa na dapit? Sa kong heart. Oh. Ayaw ka man, mahalagi mong tandaan. So, dito ra ko to mga amigo. I hope na lipay po mo sa yung video. So, please don't forget to subscribe, like, and share this video mga amigo para mag-good vibe po itong uban. So, kita-kits sa susunod na vlog. Bye-bye! Kukiki, tagtuka ka videos in one day.